sa Route 955 sa Cabiria. Cabiria yung long route. But solo ride ako today. Wala akong mga ride buddies tungkol sa natamo sa among ride kagahapon. Sa among ride buddies kay nadisgrasya. So silang Glendotoy na nakaroon gaula sa Baluarte 955. Ako na yung sugat ito sa buntag. Tumakas ito. So solo ride raw karoon pasaka lang to. So niya kaduli lima na eh. So sila mo sa Cabiria guys kay balik to guys. So maglay ako adrenaline, excited din umasaka. Sabi ako adrenaline ako.
guys, doon ako sa Big C. Yes, thank you. Hayag ragapon, wani ulan. Yes. Woo! Salamat, wani ulan. Thank you. Thank you, Happy. Woo! Bruh. Wala kayong panahon. Dili kayo init. Ito na doon. One. Bigay ko eh. Nagto na mo? Ako nagto. Ito ba? Nga to mo nagto day? Dusin na eh. Dusin na labay. Dusin na labay. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Dusin labay, mga 12:20. Gani, nagtaligsik, magsaka daw ko bilya. Oh, taligsik lagi. Nagtaligsik, magsaka daw bilya. Wani. Before we get off,
Uy, picture mo ano, sikat na kayo na. Ano, pa-picture mo na sa'yo. Moto ba? Take mo to. Yawag ko yung mga taga-TCC oh. TCC number 1! TCC number 1! TCC number 1! TCC number 1! Truly we remain. Lupa pa dito. Ha? Okay guys, batse. Kung kaganda nun. Na yung aging government worker. Then ibadlong na eh. Ibadlong ang mga riders nga nagkadula dito sa city. So mga riders, bumbag panibat ang ano. Maigo ang dami tanaw. So ano yung possibility nga, tawag to siya o authorities para report situation to Big C. So ano, mas better na lang nalikan na lang ta kasi madami ito. Wala kay dive gapon. Wala ni Saka. Kasi ni dive. Kung naka-vlog motor. Sniper. Okay bro, kaya magaling ko kapitan. Uli na din mo. Oh, Ride yeah. safe mo. Sige. Tayo. Ah. Joker kay lumba magagbukaga na. Wala na balik pa, wala na balik. Pagpanibat.
guys, so natami diri sa Villa. Ang sila diri tanan bro? Carlos. Guys, we're here at Carlos. We enjoy us, you know. There's something wrong in Big C. There's something happen in Big C, guys. Grabe ka bad shot ang itabo dadto. Og sa dihang niabot ang taga munisipyo, taga LGU dadto. Ang mga riders, grabe dagandaga na. Sumba pandar motor. Sumba pandar sa mga motor. Oy. Pero ako, chill ride lang. Ano madlo pa kompleto man. Sa problema, kompleto man may kapil. Na isa pa, wa mo ta nagdadula. Ikaw guys, sabing pusil ako pasaka ganyan sa kanan 55. Kaya gapas na ko nga di pa muulan. Kababot na to, kaya nakatambay na ko mga 10 to 15 minutes kung guro nga tambay. Ulit na yun. So muna, sa'yo pa kayo, alas 2 pa, alas 3. Alas 4. Mabay pa alas 4, pero mga alas 2 pa talabay na dito, mga 1 to 3. Kanami diri, tambay namin diri. Wala man, sa'yo mga kanaog, laay. So, tambay-tambay na sa mini blender karon. Isgot ni plano sa plano ugma kay birthday boy tomorrow. Guys, birthday na akong ugma, kuhan. Wish na ko sa akong kagalingon, kuhan. More foods to come. More blessing to come. Ay, apel, say hi to my vlog. Then, ako na pakita. Guys, Kanday, shout out ko sa akong uyab. Yan nagamay. Shout out ko sa akong uyab nga naituyo sa utok. Naituyo, suka, uban pa, complete risado na siya. So, mo to guys, kining wish na ako guys akong self nga. Makita na ako akong dawan. Pero na siya! Yay! Makauli na akong dawan, yay! Wish na ko nga makauli na akong dawan. Say hi to the camera. Say hi to the camera. Hoy, say hi to the camera daw. Hi! Oh. Lakachero!